Kagawad Valcorza sir, maayong hapon sir no. Live ka sa Miso Radio 7.5 FM. Sir, unsa bagyud kada ko ang tabang ani nga gihimo karon nga flood control project no. Pinaagi ni Congressman Bambi Mano dinhi sa may Sitio Malinawon sa Barangay Sulana sir. Number 1 gyud. Murag nawala na gid ang kakulba na tanaw ko, nawala na ang kulba sa mga lumulupyo dinhi sa Sitio Malinawon. Dili lamang kay sila lang kulba, hasta kami ang nasa ibabaw kay panahon sa dako na gid ang tubig. Niya ang among kuan dinhi kay usahay mo rescue kami dinhi gid nga dapita. Basta di ko makakuan gid makaistorya kung unsa gid akong pasalamat tungod ani kang hambing ang mga proyekto niya dinhi ang congressman. Pila na ba kakatuigan ninyo gihandom sir nga makabutang muda niyo og flood control? Sukad sa pagkatao ko muna maginiya ang kuan dinhi suba. Pero tungod lagi kay nawala na mga itong mga kahoy kipantano muning niyang nahilis na po din ang yuta. Galutaw na gid ang tubig muna nga aning paglingkod ginako pagkagawad 2000 hangtod karon nagsuban yon. Ako gipangandoy nga flood control lagi munong naalagi nga nakita ko to sa Iloilo nga patsada bagi kayo kung safety na gid ang katawhan. Patsada isab ang imong kuan panahon sa ting-ulan. So doon na bagid mga insidente kaniadto kagawad nga gibaha gid ani kay sumala sa itong mga residente no gakabanlas gid daw ang mga panimalay dani kaniadto. Naanod gid ang kuan di, naanod gid ang balidya dito din taingon sa drainage sa din sa kilit sa Pilipinas kaw. Munang naanod man mo tag tulo ba to, lima balay. Pero so far kagawad no sa maong mga pag-anod-anod po do wala po natala nga nakapsan sa kinabuhi wala po. Kay gi-rescue man din sila sa before pa nga maigo na gid ang tubig. Pero unsa pagkataas ang tubig kagawad kung mubanlas dana sa kabalayan? Naarte sa mga kana 4 feet gyud. 4 feet. 4 feet gyud. So luoy po kayo ang mga gamit kagawad no. Mura gina basta lang balay dayon mo nang hatag na din og assistant ng barangay dayon maka putar sila balay. Pero dani kagawad ngayon no mga giban-aba na pila ka katawhan ang namuyo dani pila ka pamilya. Sige mga pandini ang istorya din mga cinta matiyalo sila diyan. 80 ka pamilya. Balay bubong. Private ni nga yuta kagawad. Kuana private. Private ni nay tagian ni. Ang Sabi yun tagian. Sabio, Pakanya, Puerques. Pero ang kani mga namuyo dani karon like libre nga gipapuyo pod sa mga tagiya. Murag ana oo. So kagawad no basta aduna po kay mensahe kagawad asa napaluyo kay nahatagan na gid katumanan pod no ang inyong dugay nang gihandom gidamgo nga flood control kundayk dani sa inyong Sitio Malinawon dili lang Sitio Malinawon apan mas tibuok ha saan. Ako lang hangyo gid sa katawan di ta maulo pagduol kang Congressman Bambi. Kaya dili gid sa moingon nga mobalibad sama ani atong makita karon dinhi sa among Barangay Sulana Sitio Malinawon. Naana dili nato kay ngano gaplano po na siya sa mga maayo nga panginabuhi sa mga katawhan nga safety sila. Mura na. Daghang salamat Daghang kagawad. salamat.